Hi guys! Hello! Welcome back to our channel! Morning guys, no? Sorry ni sa ate mo Opaw Vin, no? Mga kaubanan, mga anak, mga kasilinganan, no? Naami diri karon sa van karon, no? Going to Tuburan. So morning nag-prepare pa, no? Nag-preparation pa sa ato ang mga gamit. Karong taon-taon mo depart na ta. No? Okay guys, shout out mo, shout out. Tuburan. Oh, taga Tuburan, no? What's up? Okay. Laglag guys, no? Ang team Opaw Vin. Why mga lingaw karon? Nakahigayon gid taon ni amo ni among boss. Boss, may buntag boss. Wala mo instruction na mo day? Ingon man siya nga. Agi ako sa dire. Oo. Di pag-rasay, doon ako. Ako magyo. Nagilagaw. Ingon siya, unahan sila. Una ko agi. Di. Waman. Agi ako sa topak. Sasam, ako siya agi. Okay, wag ko kailan ninyo. Oo. Siya agi mo gayad ako. Ay, sino ang salarin? Nag-director naman sa Dragonting Garden. Di, irog ka. Okay na mo diya? Bati lang kita ni, no?
sila guys. Team Opaw Vin. Ikaw na lagi na bro. Ha? Bahala mo diha. Batil mo diha. Nami karon sa Alegriya, no? Barangay Alegriya. Barangay Alegriya. Tuburan. Tuburan, no? Mrs. ni Alright. Kaway naman dyan pag may time. Yay! Yahoo! Yahoo! Yeah! Bitaw na kung bago pa mo sa among channel, no? Please don't forget to subscribe, no? I-click lang ang kampana para ma-update mo sa among video. Okay. Morning si Mary Rose Gabri sa iyahan. Guys, Mary Rose Gabri guys. Visit pag may time, no? Okay nga mana, tatay. Tatay, sipat. Tatay sipat. Lito. Tatay, sipat. Nasa na si Willie Garte. Hey, Tuburan. Tuburan. So don't forget Rex Galyasa. Yeah. Ay, Angel Aquino, guys, na. Marian Rivera. Yeah. Yan siya nakasulti, nakaabot mo din eh. Tuburan eh. Thanks God kay Kantaon. Safe ta namang travel char. Pero, Ay sa signal ito. mura magi kayo nakahurot lagi atong tinain ko. Grabe siya. Brad, doon siya ikasultin mo, Brad, sa, it's Tuburan, Brad. Ay, tingnan okay. Ay, nagtantangan ng wig. Galaw-galaw. Ay, nagtantangan ng wig. Kaya masawayan ta. Hurot yung kuwanig. Sa'yo, hurot. Hurot yun ang itong singado. Itong pakilog-kilog. Paklay, may tirada ni mo. Baklay. Oo. Baklay o ganang wag. Atong na bulaklak. Alamin niya. Bulaklak. Hinduta kayo. Hinduta kayo na on yun guys. Salamat kayo guys. Don't forget guys. Okay, Brad. Oy. Naabot na kita diri sa Tuburan, no? Mayang pag-abot. Kaya, kumusta man ang pamahaw, Brad? Nabusog niyo ko. Isola kong ipon. Ilo-ilo sa misa imong misis, uy. Maria akong misis. Amo na yung misis, eh. Maria akong misis si King. Ay, Ging. Ay, Ging. Hello. Ano yung mga kaubanan na mo, no? Sa Team Opaw Vin. Ang liting-liting na to, guys, na si Maria, no? Yeah, amo ang big boss, mao ni nagdaan na mo, no? Mao ni nagdaan sa Timonel, no? Hello. Puro ni sila mga vlogger. Puro ni mga vlogger, tatay kuan, sipat. Mga vlogger ni. Yang mau ni siya dik vlogger. Tukan. Guys, subscribe my YouTube channel. Rex Galyasa. Boss, unsa na ato mga baligya paninda, boss? Lumboy. Dahon na dahon. Sakto. Pero nindot ni siya nga kuan kay kuan ba? Wala ko listan. Kanang dahon ba? Kuan mo sa ni siya? Boss, numero sa numero. Ay. Pangakong naibawan sa numero sa Sweet Trees. 541 kana mao na gikuan. Kani, gusto mo ba ni Ato na kay wa may nikotin. Ni ilog na tabakon kay way nikotin siya. Amo na ba ko Rex? Sao na mo na bako ko pagpropapil ko ako sa. Karon. Di na siya manabako ron. Di sao na. Chupa. Ayo dia. Kaya kaya si kuan guwapa kayo. Gali kami. Gilugan ni siya, no? Mga ni among talent sa Opaw Vin, no? Nga giilugan taon, eh. Gilo ka na. Yan, unsa may hinungdan na to tayo, anong giilugan mga kalit? Ha? Yan, anong giilugan man ka? Basta gwapa. Ay, basta gwapa, no? Kaya maka-witness man gina, kay mao man ang kuan.
Anong gilugan to siya day? Tapos kuya. Chismes. Gilugan siya kay tamis ko. Tamis. Gilugan din na hulmigas ito. Ay nakatilaw sa day kabad. Sino kayo makatamis? Ang hulmigas makakita gani asukal gani. Gilugan din na nila. Mo na siya. Malagmit payayungan. Son diabetiso no gani siya gud. Ato makutanong ko nung uyab salida ra niya. Salida unsa ba nakatilaw ka tamis. Tamis mo ko na ingon si Bad. Larga na lang, pwede po katilaw. Malarga na lang siya, pwede po katilaw. O tamis ba, di ba? Pero progi ka mo kan no kay waman din no. Di sa kitungog. Di okay ra makanobo sa shooting trabaho. Trabaho mo no, di ba? Mao ra ni trabaho nga wa kita isweldohay pa. Mao lagi. Pero ilang moabot ra man gyapon ang time. Ako to gina. Ulit. Sulti unay tagaluyan ta. Buwagay. Mao na siya. Day. Day, kinang unsa may skripto nimo nganong nagka-gwapa man ka day? Ay sa una day wala kay kaligo. Masakitan ko no. Mo day. Basta unsa day? Basta masakitan mo gapa man. Look, ikaw nasakitan day ka. Sinaktan mo ang puso ko. Bro, anong nawa mo na yung ngipon bro? Bro, nida pugas babae di bro, natagap. Anong layas mo na? Makapangag di bro. Ba? Ayan. Okay. Nakakakuha na noon Break sa ta. Asa di? Dara di.